Bureau of Fire Protection sa Talisay City nagpahigayon og inspeksyon sa mga eskwelahan nga Gamiton sumabot piniliay. Si Chona Carion sa report. Tibik sa pagpangandam sa umaabot eleksyon karong Mayo ang kabumbiruhan nagsusi na sa mga tunghaan sa dakbayan nga gamiton alang sa piniliay. Mati ni Fire Senior Inspector Ara Alfajaro, ang Fire Marshal sa dakbayan paniguro kini nga kalikayan ang sunog, ilabi na nga mogamit og kuryente panahon sa pagbutar. Gisusi sa Talisay Fire ang electrical connection sa mga eskwelahan o ubang mga dapit nga posibleng fire hazards. We prevent na magkaroon ng malfunctions and kung ano yung ma-findings natin, we recommend it to the schools. So mauna ma'am, aside from it, secure din natin ang mga areas kung saang hazard na pwedeng maging potential na meron dun sa school. So ato na siyang i-prevent. Sa pagkakaroon 11 na ka mga tunghaan ang na-inspeksyon sa 22 ka mga barangay sa dakbayan. Ang mga eskwelahan may gamitong voting centers panahon sa eleksyon. Ang Talisay City adunay 151 ka clustered precincts. Sa ilang inspeksyon, wa may dagko nga ngayang usbon sa mga tunghaan. Mga minimal lang naman ma'am yung mga recommendations namin but as per the schools na nakausap, action din naman nila. Uban ni June Solon, Chona Carion, Balitang Bisdak.